Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Caroline May G. Rania, usa ka teacher sa Rizal Elementary School, Talibon, Bohol. Ang atong hisgutan karong adlaw mao ang mahitungod sa atong dunggan. Ang atong dunggan sa in English ang ear, the ear. Andam na ba kamo? Ang title nimong atong presentation mao kini. Makadungog ang dunggan. Ang lesson objectives mauusab kini. Una, demonstrate understanding of parts and functions of the ears of the human body. Identify the parts of the ears. So maghisgot kita sa mga parties sa atong dunggan. Describe the functions of the parts of the ear. Atong ihulagway kung unsa ang mga buhat sa kada parte sa dalunggan. O enumerate helpful habits to protect the ears. Atong hisgutan kung unsaon nato nga maampingan ang atong dunggan. Magsugod na kita. Mao kini ang dunggan. Nagtabang kini kanato aron kita makadungog sa mga tunog sa atong palibot. Ang usa ka tawo adunay duha ka dunggan. Sa tuo ug sa wala. Aduna kini daghang mga parte nga nagtinabangay aron ka makadungog. Tara, atong sutaon kung unsa ang mga parte sa dunggan ug ang ilang kapuslanan. Andam ka na ba? Mga parte sa dunggan. Kung atong ihulagway ang dunggan, mao kini ang retrato sa dunggan. Adunay mga nagkalain-laing parte ang atong dunggan. Una, kining pina. Ikaduha, ear canal. Ikatulo, eardrum. Ikaupat, hammer. Ikalima, anvil. Ikaunom, stirrup. Ikapito, cochlea. Ug ang ikawalo, auditory nerve. Osbunako ang mga parte sa dunggan mao ang pina, ear canal, eardrum, hammer, anvil, stirrup, cochlea, o auditory nerve. Atong tagsa-tagsaon ang mga parte sa dunggan. Kani ang unang parte sa dunggan. Makita kini nato sa gawas. Aduna kini duha ka buok sa matag tawo. Wala ug tuo. Gitawag kini og pina. Mahimo bang imong hikapon ang imong pina? Duha ka buok. Pina. Pina, ang gawas sa dunggan gitawag og pina. Mao kini ang parte nga makita sa gawas. So mga bata, ang parte nga makita sa gawas gitawag og pina. Ang pina ang nagkolekta sa mga tunog aron dad-on ngadto sa ear canal. So, kung ihulagway ang pina, mura kinig funnel or imbudo nga magkolekta sa mga tunog sa atong palibot. Ug iyang dad-on ngadto sa ear canal. Sunod kining gitawag og ear canal. Base sa gitudlo mao kana ang ear canal. Ang ear canal mura og tubo diin ang atuli mapundok. Ang ear canal maoy magdala sa tunog ngadto sa eardrum nga anaa sa tumoy. So, ear canal meaning pareha sa kanal nga gianag tubig, ang ear canal ganah ana diha moagi ang tunog nga nakolekta ni pina. Sunod mao ang eardrum. Gitudlo ang eardrum nga mao na ang parte nga gitawag og eardrum. Ang eardrum mura og usa ka nipis nga panit nga giinat
sama sa usa ka drum. So kailaba mo drum, pare-pareho ra pud ana ang eardrum. Kung moabot ang tunog sa eardrum, mukurog kini o mo vibrate. So gikan ni pina padong ni ear canal inig abot ni eardrum, inig abot sa tunog ngadto ni eardrum, mukurog ang eardrum. Adunay tulo ka gagmay nga bukog nga konektado sa luyo sa eardrum. Inig vibrate sa eardrum, kining tulo ka konektadong bukog mo vibrate usab. Kani ang gitawag og 3 small bones. Unsa man kini ang mga 3 small bones? Anaa si hammer, kana murag hammer, murag martilyo, anvil, og stirrup. Hinumduman na to mga bata, ang 3 small bones nga konektado sa atong eardrum mao si hammer, anvil, og stirrup. Sunod nga party ang gitawag og cochlea. Ang cochlea usa ka party nga mura og snail ang itsura nga puno sa liquid. So daghan ning mga liquid diha, mga likido sa cochlea. Kung ang liquid sulod sa cochlea mukurog, magdala kini og mensahe paingon sa utok pinaagi sa auditory nerve. So naay daghang liquid din ha, inig kurog, magdala ng mensahe padong sa auditory nerve. Sunod nga party mao ang auditory nerve. Ang auditory nerve mao ang nerve nga nagdala og mensahe sa utok. Ang auditory nerve ang mopahibalo sa utok kung unsa nga tunog ang atong nadungog. So, gunad sa gikolekta ni pina padong ni ear canal hangtod sa eardrum, agi sa 3 small bones, dayon ni cochlea, dayon ni auditory nerve. Si auditory nerve na ang maghatod sa atong mga nadungog ngadto ni utok ug ilhon kini ni utok kung unsa man kadto ang atong nadungog. Maura kadto mga bata ang mga party sa atong dunggan ug ang ilang gibuhat aron kita makadungog. Unsaon pag-atiman ang atong dunggan? So nadiha unsaon pag-atiman ang atong dunggan? Nganong kinahanglan atimanon ang atong dunggan? Maura kadto mga bata ang mga party sa dunggan, ang mga buhat sa kada parte sa dunggan, ug ang saktong pag-atiman sa dunggan. Nasabtan ba kanyo ang tanan bahin sa dunggan? Karon atong sutaon kung unsang inyong mga nasabtan. Activity card. A. Kinsa ako. Gilha kung unsa nga parte sa dunggan ang giulagway. Isulat ang tubag sa papel. Number 1. Nagkolekta sa mga tunog aron dad-un ngadto sa ear canal. Number 2. Mopahibalo sa utok kung unsa nga tunog ang atong nadungog. Number 3. Magdala sa tunog ngadto sa eardrum nga anaa sa tumoy. Number 4. Kung moabot ang tunog, mukurog kini o mo-vibrate. Number 5. Kung ang liquid sulod niini mukurog, magdala kini og mensahe paingon sa utok. Activity card B. Match me up. Ilha ang saktong mga ngalan sa mga parte sa dunggan. Isulat sa papel ang saktong tubag. Mahimo ninyong pilion sulod sa kahon ang inyong tubag. Mao kini inyong ila-ilahon kung unsa ang mga ngalan ani nga party. Number 1 gitudlo dinha, number 2 kaning gitudlo, number 3 kani usab, 4 kaning gitudlo kani, number 5 kani, number 6, number 7 ug number 8. Isulat ninyo kung unsa ang mga ngalan sa mga maong party sa dunggan. Ania ang pilianan: hammer, anvil,
eardrum, ear canal, pina, stirrup, cochlea, auditory nerve. Palihog kog sulat sa inyong tubag sa papel. Dunggan. Maayong pag-atiman sa dunggan anhi dinhi nga grupo. Dili maayong pag-atiman sa dunggan anhi diri nga grupo. Number 1, maayo dili maayo. Number 1, trapuhan og limpyo nga panapton ang gawas sa dunggan. Number 2, pagpakonsulta sa doktor kung adunay sakit sa dunggan. Number 3, pagpaminaw sa kinakusugan nga tunog. Number 4, pagtusok sa dunggan og hugaw nga mga butang. Igrupo mga bata kung adto ba to sa maayong pag-atiman sa dunggan o ari sa dili maayong pag-atiman sa dunggan. Assessment card. Hinumdumi ang imong nakatunan o kumpletuha ang table sa ubos. Isulat sa sulod ang imong mga tubag. Unang kolom, ilista dinha ang mga parte sa dunggan. Ikaduhang kolom, ilista ang kapuslanan sa kada parte sa dunggan. Ug ang ikatulong kolom, mga pamaagi sa saktong pag-atiman sa dunggan. Tagaan ko kamog 5 ka minuto aron mahuman kini nga task. Ug palihog i-post lamang ang video samtang kamo nag-answer. Enrichment card. Buhatang mosunod adto sa inyong balay or sa inyong balay. Number 1, sutaa kung kinsa sa inyong pamilya ang adunay problema sa dunggan. Ilista ang mga rason nganong nagsakit man ang ilang dunggan. Ang paggamit ba og headset o headphones makadaot sa atong dunggan? Unsaon man nato sa pag-atiman ang atong dunggan? Aduna kini rubrics mga bata sa inyong mga tubag. 10 points kung aduna kamoy 10 to 8 answers, complete sentence, correct punctuation mark. 8 points kung aduna kamoy 6 to 7 answers, complete sentence, no punctuation marks. 6 points kung aduna kamoy 4 to 5 answers, long phrases, and no punctuation marks. And 5 points kung aduna kamoy 2 to 3 answers with short phrases and no punctuation marks. Very good mga bata, nahumanan nato ang atong topic bahitong sa dunggan. Ania ang mga answer card sa atong activity. Activity A, kinsa ako? Correct answer, number 1, pina, 2, auditory nerve, 3, ear canal, 4, eardrum, 5, cochlea. B, match me up. Number 1, pina, 2, ear canal, 3, eardrum, 4, hammer, 5, anvil, 6, stirrup, 7, cochlea, 8, auditory nerve. Maayong pag-atiman sa dunggan. Number 1, trapuhan og limpyo nga panapton ang gawas sa dunggan. Number 2, pagpakonsulta sa doktor kung adunay sakit sa dunggan. Dili maayong pag-atiman sa dunggan. 1, pagpaminaw sa kinakusugan nga tunog. 2, pagtusok sa dunggan o hugaw nga mabutang. Sakto ba ka ang inyong mga tubag? Sutaa kini pinagi aning atong answer card sa assessment. Mga parte sa dunggan: 1, pina, 2, ear canal, 3, eardrum, 4, hammer, 5, anvil, 6, stirrup, 7, cochlea, 8, auditory nerve. Kapuslanan sa kada parte sa dunggan. Ang pinang nagkolekta sa mga tunog aron dadun ngadto sa ear canal. Ang ear canal maoy magdala sa tunog ngadto sa eardrum. Kung moabot ang tunog sa eardrum, mukurog kini o mo-vibrate. Inig-vibrate sa eardrum, kining tulo ka konektadong bukog mo-vibrate usab. Kung ang liquid sulod sa cochlea mukurog, magdala kini og mensahe paingon sa utok. Ang auditory nerve ang mopahibalo sa utok kung unsa nga tunog ang atong nadungog. Og nakalista diri 1 hangtod 4 ang mga pamaagi sa saktong pag-atiman sa dunggan. Number 1, trapuhan og limpyo nga panapton ang gawas sa dunggan. 2, pagpakonsulta sa doktor kung adunay sakit sa dunggan. 3, paglikay sa pagpaminaw o kusog kayong mga tunog. 4, paglikay sa pagtusok sa dunggan sa mga hugaw nga mga butang. Mo kini kung dis-ana to gikuha ang atong leksyon karon mga bata. Good work and great job kay nahumanan nato ang
mga mahitungod sa dunggan. Hinaut nga aduna kamoy nasabtan o kung aduna man kamoy mga pangutana, balika lang ninyo tan-aw ang atong video bahin sa dunggan. Daghang salamat. Goodbye. Have a nice day.